Ya, yo. Yang itakaon di. Yung sakto ra malinamo dong oy. Kain na lang naman oy. Uy kay ma oy. Ala sige, hatag nato ning soft drinks. Ara dong oh. Salamat aniya ha. Yo, lamat. Ito na ko, lamat ha. Ala sige, ay pagubog-ubog ha. Yay! Nanako suplings, nanako soft drinks. Pagkaon na kuwang. Ya lang ka ha. Kay mangayo pa ko kaon ha. Nanako soft drinks. Kanon na lang kuwang. Sudan. Adto ko adto bi, ngayo na po ko adto bi. Ako padaghanon to ako. Kuan ba ako gitigom kay para kaon ko unya. Uy, Migo. Pwede ko ngayo kanon? Sudaan ba kanon? Ngayo ko. Nah, sakto ra gini namo. Bus. Ata na natagawis na kayo oy. Luoy man. Daraw, kaluoy po ni mo eh. Kana, mga kaon na gana. Ay nagbalik ha. Salamat aniha. Unsa ni? Guma? Baboy na oy. Aw? Baboy din eh. Yehe! Lamat ha! Lamat! Wala magutsudlanan ani asam ko sudlanan ani. Ay dala. Dala ko baboy. Kanon na lang kuwang, nanako soft drinks, nanako sudan. Adto na po ko adto. Balik na po ko. Kanon na lang gid ako kuwang. Basin na asla kanon adto. Adto ko bi ngayo na po ko. Yo. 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 Unsa man sila oy di man minaw. Oy, paminaw po nako ba? Di mo minaw. Ikaw ha? Pura kag buang wala kay batasan, nagstorya mi. Unsa mo kabigay buang bitan natong katubang? Aw, buang din siya rin. Buang, usi tuyo nimo. Dili man ko buang god. Kamu noon buang. Igo, bali naman noon eh. Kita naman yung buang noon. Mojad. Inyo man ko katawaan oy. Ingon ra ba akong lulo? Basta mga tao kuno nga magsikatawa, buang kuno na. Nah, nayabag na. Hawa dia, maapil mo tagka buang nimo. Unsay tuyo nimo? Mangayo unta ko. Kanon ba? Kita kanon bi. Kanon naman nimo gipangita. Isagis pa ka diha ganina. Tagay migo. Time sa migo. Unya na dadagan on ato sa ning kalingawan. Ana da, uyon ko nimong ginunaan na. Unsa may nununaan mo kalingaw dia? Ako na'y bahala. Karon, gusto mo juga mga kanon. Oh, abligana sa. Unsa man ni gana? Unsa ni? Ihi? Buang giday. Ihi na, ihinas man daw eh. Inda na. Pantay ha, mahilo ko ani ha. Di lagi ka mahilo ana. Tanawa ron, di ba ganahan ka mo sayaw na. Oh, sige. Imno na nako ni ha. Lami lagi. Punibi. Lami nang ihi sa mandaw eh. Matay migo, murag giganahan man migo. Sige migo, puni migo. Sige. Puna na namo ha. Pero musayaw ka katong trending nga lamok ha. Sige. Oh, dara. Dawata na. Kabalo ko ana, sayaw lambok. Inom sa ko ha. Unya? Wala man ta music. Aw, ay ka problema ana. Kami kanta. Sige. Ganahan ko ana, sige. Dali mo diri, kantahi ko. Sayaw na.
1, 2, 3, go! Lamok! Lamok! Kanta na lang tayo ng lamok. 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 Lamok! Lamok! Tama, higa! Lamok! Lamok! Tuyok! Lamok! Ah, binuang maniin nyo, oy. Wala man good lamok sayo, higda-higda, good. Binuang maniin nyo, oy. Dahil nagkakanon, bay, gutom na ko. Sige, Migoy, tagay nagkanon, Migo. Biliba, ginawa ni mo, Migoy. Nalingaw kita da. Yehey, gaan ako kanon. Yehey, aribi. Yehey, salamat ha, salamat. Uy, gutom man ko, uy. Asa man ko ani ngita kaon, uy. Ato ko ato, bi. Ngita ko kaon, bi. Nanako kanon. Nanako sudan, nanako soup drink. Na, Kompleto na. ko ato, bi. Makaon man na, uy. Gutom ayo ko. Salamat. Makaon dyan, naabang tupting. Naagpababoy, oh. Wala man kanon, uy. Hindi na lang, uy. Ako na lang ni. Kanon ni. Allah. Kaon ako ani. Wala lang kanon, bahala na ni, uy. Naaman supring pod. Lami, kinig ba? Nawala lagi ako soup drinks o kaon. Sudan ako wala. Mungkin sa kakuha o. Lami. Bruh. Lami. Gutom na kayo ko. Hala, mauman to ako soup drinks o. Nakuha lagi ko. Migo man ni di ay buang o. Hala. Uy, Migo. Ako man ang soup drinks man kuha. Taka man ka, oy. Ako manikitan dito, oh. Imo di ay ni. Ako bitaw na. Butang ato o. Imo mabuhay. Dito be. Oy, kamay naman ni God. Gamay. Kamay na, oh. Ako na ngayo, ana, imong gikuha, ganun di makahatag nako. Taka magpakuha, oy, diha mo na ako. Ako kanina taguan ato kay nangayo ko nila dito. Hangol man ka, oy. Lain mo, oy, angkon man kadili man ni Ako bitaw na. Taka ng kadak. Ang labi diha na. Ayaw ba? Ayaw ba? Ako ni, ayaw ako ni. Ako ni. What's up mga team paangat? Shoutout kay Kay. Shoutout ni Ivanza Albusar. Shoutout ni Marian Rivera. Shoutout ni Cactus Kitos. Shoutout kay Kailmer. Shoutout kay Chris TV. Shoutout kay Jorge George. Jorge George. Boss John ha sa Malang ug Tamanakong ug Manok. Shoutout sa Gerger Gang. Ayan sa mga Gerger Gang. Diya sa Barili Cebu. John Mukbang Vlog. RR Kasipol. TGE Vlogger. Rizami Balansat. Coconut ni Martin. GC TV. Bibs Bahas. Bibs Bahas. Inday Gamay. And guys, maraming salamat po sa aming sa inyong pagpapanood. Unta inyong malingaw mo sa among video karon. Kamo na po, shoutout sa mo. Yan na. Oy, ako. Shout out sa mga lahat ng sumusuporta kay Team Dodong Mark Jan at sa anak ko ngayon nga
sa mga kasamahan ko dyan sa Dragon. Sa team yung Richard, Manila. Shout out sa pamilya ko. Shout out ko sa nakailan ako. Pero sa Lapu-Lapu, Jordins, Mandawi. Peace out. Shout down. Okay, shout out sa akong mga igagaw sa Barilis, Cebu, o sa Bayawan City, o sa Bugo City. O shout out ko sa akong karoon Ayan guys, maraming salamat guys. Bye-bye.